Amahan ko sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalag. Lucas Kapitulo 23, versikulo 46. Mauni ang ikapito sa pitong katapusang pulong ni Hesus sa wala pa siya kabugtoi dito ibabaw sa cross. Dakong pangutana sa ato ang kaugalingon nga kinsaman ang gitugyanan sa ato ang kalag. Ginoo ba sama ni Hesus nga nahimo niya ang iyang misyon sa paghatag sa iyang kaugalingon alang sa ato ang kalawasan tungod sa iyang pagtahan sa iyang kinabuhi sa iyang kalag ngadto sa Ginoo. So kita usab makahimo sa ato ang tagsa-tagsa ka mga misyon, sangon kung atong sundogon si Hesus nga mutahan sa ato ang kaugalingon ngadto sa Ginoo.